Sa tanan nga gimugna sa Ginoo, Sanctissima Trinidad, Amahan, Anak, Espiritu Santo sa usa ka Ginoo, ang pinakapatsyada, pinakamaanyag, pinakanindot sa tanan. Walay pabor-pabor. Ikaw, ako, ang tao. Wala bang mga kamay dyan? A round of applause, please. Ngano kaha? Tungod kay dagang mga rason, kumuhisgot tag tao, human being, Homo sapien, na siya being, na siya ang pagkatao, na siya doing, makahimo siya, makapalambo siya, maka-invento siya, o niya, na siya having, maka-acquire siya, maka-attain siya. But most of all, ang pinaka-patsyada gyud tanan, kanang giingon sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 27 nga nagkanayon, gihimo sa Ginoo ang mga tao sama sa iyang kasamahan, imago Dei, created in the image and likeness of God. Kasamahan. So in short, ako, kita, tanan tao, adunay intellect and will. In short, ang tao na siya kagawasan sa pagpili, pagdesisyon. That makes us beautiful. Imago Dei speaks about the privilege to have this freedom to choose our own decision. Kira mo? Mao ni nakapatsyada sa tao tungod kay natay intellect and will, in short, natay kagawasan sa pagdesisyon. Gani kung makasala ta, kabantay mo, di ba'y takilatan, himo og barbecue. Okay na mo? Pero we know the consequence. Something is happening inside our heart or abyss na mahitabo sa kinahiladman sa sulod. Because we know unsay maayo, unsay dili. Pito ato man ang desisyon. So balik ko nako, ang pinakapatsyada, pinakanindot nga gihimo sa Ginoo, dapat dili abusaran, kundi pasalamatan. Tao. Kaya ang tao, gihimo sa Ginoo sama sa iyang kasamahan. Pangutana karon, kung maayo ang Ginoo, kasamahan siya sa Ginoo, nganong sa kalibutan kung maoy basihan, nganong na self-destruction, naapoy cosmic destruction. Nalagi kadautan sa kaugalingon, mag-suicide pagali ang uban, napay mental health, na killing, na droga o guban pa, nganong ang kamugnaan giabusaran. Kung gihimo ang tao sa kasamahan sa Ginoo with the freedom to decide or to choose to something more, nganong nay mga kadautan sa kalibutan. Okay ra mo? Mao man ni mga hugot sa atheist katong mo deny sa existence of God. They limit God in human experience. Ilimit nilang Ginoo, isud nilang Ginoo sa bulsa sa kasinatian. Ayaw pagsalig sa kasinatian, kay pwede ka mailad. Mao nang ang Espiritu Santo minaog sa apostoles sa mga tinunan, munaog ka nato kada adlaw, para dili lang kasinatian ang basihan, kung nabay Ginoo or wala, para makapamalandong ta. Yan. Don't rely on experience, we need to reflect our experience. Muni kulang karon, higher order thinking skills, critical thinking. Dili kinahanglan mo graduate kag degree aron mamalandong. Kay balikon ko, we have intellect and will. Gani kung di ta kahimog maayo, burag kuhit-kuhiton atong dughan o kasing-kasing. Ang uban mga katigulangan mo ingon, Pader, di ko katulog. Konsensyahon ako. So, unsa day rason? Daghay rason pero mohatag lang ko ninyo og pipila. Ihimo nga kasamahan sa Ginoo with intellect and will, with freedom to choose. And yet what happens in the world today, full of, we are in VUCA world, no? Volatility, paspas, andagan sa kalibutan, the loss of vision, uncertainty, walay kasiguruan, ga-overthink ang mga batanon, the loss of understanding, complexity, komplikado ng kalibutan, the loss of clarity, absurdity, the loss of agility. Di naka-flex ang tao, rigid ra kaayo, burag robotic.
Yung nga pa to HD, no? Hostility, ay pastilan. Gira diri, gira dito. Walay humanity. Disruption. Walay divinity. Pipila lamang ka na nga mo yung kita nga, ano man? Nga, Genesis chapter 1 verse 27, kasamahan sa Ginoo. Usa sa mga rason, hakog. Uy, lain na mo tinanawan. Hakog. Greediness. Selfishness. Ang sentro, wealth, pride, pleasure, and honor. The center is human. And where is God? Kung ang pagsabot lang sa tao, Diyos nun, kung ang pagsabot lang sa tao, nagsumikad sa perspektibo, sa Ginoo, mo na gitawag nga Christian anthropology. Anthropology is not enough. You need to colorize it with Christian. Dapat na color ni Kristo ang pagsabot sa tao. Kaya ang tao di hakog. Ang tao minugna sa kasamahan sa Ginoo. Mao nang kada adlaw Veni Sancti Spiritus, musangpit kita Espiritu Santo. Sulod nga di kanako. Ano man, para na renewal and reclamation that we are created in the image and likeness of God. Para na kabag-uhan. Kira mo? Para na kabag-uhan. Para na argumento nga kita minugna sa kasamahan sa Ginoo. Bisan unsa ta ka makasasala, kitang tanan minugna sa kasamahan sa Ginoo. Okay ra mo? So kana ang unang punto, ikaduhang punto. Sumadahon ako ni mga pagbasa karon. Ang mga pagbasa karon naghisgot kini sa Espiritu Santo. Okay, mohatag lang ko taman sa ako mahinumduman nga pitik punto di vista sa atong mga pagbasa karon. Labi na special kining adlaw karon. Dili lang tungod kay mag-raffle draw ang Birhen de la Candelaria Parish, okay? Okay, number 1. So may mga pagtulunan. The Holy Spirit, to be honest with you, sa mong pagtuon sa teologo, adunay kakulang sa RRL, Review of Related Literature sa pneumatology, na kulang sa write-up sa Espiritu Santo, no? Kasagaran Christological man yun. But anyway, okay. Ang Espiritu Santo sabto nato, it's an indwelling God. Indwelling God. Ayon ang kalimti ang amahan, mamumugna, mahal yang anak na manluluwas, ang gugma sa duha amahan, anak, Espiritu Santo. Kapitoko. 1 in 3. Dili 3 in 1 or tritheism ang labas, ana. Ay gid siya si Aka, integrative approach. Ang amahan, di ka kahisgot og amahan kung walang anak, Espiritu Santo. Di ka kahisgot og anak kung walay amahan, Espiritu Santo. Di po ka kahisgot og Espiritu Santo kung walang amahan og anak. Karon kay kasaulugan man sa Espiritu Santo, we give justice to the function of person of the Holy Spirit as God. Indwelling God. Diya sa 1 Corinto kapitulo 3 versikulo 16 nagkanayon, ang tao templo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nasa sulod sa tao. Mao nang di ipagawa sa tao, yung may kalaliman, hindi kababawan. Sa Jesuit, we call it the depth, the spirituality, yung kalaliman, yung nagkatawang tao, embodied soul. Silence connects us to the soul, and soul connects us to God. Kahilom, kalag, Ginoo. Indwelling God. Templo ta sa Espiritu Santo. Ikaduha, strengthening God. Ang Espiritu Santo, siya ang magpalig-on natong mga tao, strengthening God. Labi na sa temptation. Temptations of wealth, pride, pleasure, and honor. Temptation of forgetting who we are as imago Dei, created in the image and likeness of God. So, the strengthening God. Ikatulo, kining gitawag nga speaking and listening God. Ang magstorya nga Ginoo, ang maminaw nga Ginoo. Ang Ginoo mo storya, ang Ginoo mo storya sa Biblia.
O niya, ang Ginoo maminaw sa atong pag-ampo sama sa misa. Baliko na ko tong tulo. The Holy Spirit is the indwelling God. The Holy Spirit is inside us. We're the temple of the Holy Spirit. Templo kita sa Espiritu Santo mo nang atimanon nato ang atong health. Maigo ko ani panagsa. Health. Ikaduha, strengthening God ang Espiritu Santo. Siyang magliligon. Labi nag-atubang kita sa temptasyon. Ikatulo, siya ang maminaw og mostorya nga Ginoo. Maminaw sa atong pag-ampo, katilingbanong pag-ampo, individual, og siya pod ang mostorya pinaagi sa liturhiya sa pulong o Biblia. Napakoy kulang, no? Siya ang guiding God. Siya ang mugiya nga Ginoo para klaro, insakto ang pagsabot sa Biblia, tradisyon, magisterium or teaching office of the church ug human experience with reflection. Siya ang mugiya nga Ginoo. Holy Spirit is a guiding God that guides us for a correct understanding towards the Bible, tradition, magisterium, and human experience with reflection. Last na lang. Holy Spirit is a producing God. Siya ang maghatag kanato sa gingon pa nato nga superabundance, talento, karisma. Karon dakong kasaulugan sa charismatic dito sa Ampayon uban ni Bishop Father Lito klase Michael Casinilio ang umabot nga parish priest sa Soriano. Birthday of the church ang Pentecostes. Na term nga glossolalia. Nagkadaiya ang mga languages o sinultian apan nagkasinabot. Okay ra mo? So, balik ko nato no nga para nindot ang atong kada adlaw professional o dili before ta managat, before ta magsugod sa tindahan, before sa board exam, licensure exam, before sa atong management and leadership, private o public. Importante nga magsangpit ta sa Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo indwelling God. Ikaduha, strengthening God. Ikatulo, listening and speaking God. Guiding God, producing God. Importante ning producing God tungod kay kitay mo andam sa yuta magtanom pero magpabunga Espiritu Santo. Okay ra mo? Agig tapos unsay timailhan indicator, Father? Unsay indicator or expected outcomes? Kung ang usa ka katilingban o individual nagtamod o nakadawat sa Espiritu Santo, dili engkanto, Espiritu Santo. Una, musangyaw siya sa maayong balita. Ang katilingban o GKK parokyal o kapilya nga context, kung naa ang Espiritu Santo, musangyaw sa maayong balita nga si Jesus ang Ginoo banluluwa sa tanan, physical, emotional, and spiritual. Musangyaw sa maayong balita. Tanawa si Pablo, si Pedro, Barnabas, Filipe, mga tinunan o apostolis ni Jesus, bisag gitukhang na, gigipit sa Roman Empire. Grabe ang passion and zeal. Dili basihan ang kwarta, anong pagsangyaw sa maayong balita. Gabagabaga, spirit-filled, pagsangyaw sa maayong balita. Ikaduha, ang timaylan sa GKK katilingban nga na ang Espiritu, nagtamod sa Espiritu Santo, kining ikatawag ikaduha, kahiusahan, unity amidst diversity, o sa professional education pa, there's really an element of unity over diversity, domain number 3. So here, importante gyud ang kahiusahan para sa simbahan. Usara kalawas, pero nagkadaiya ang bahin sa atong raffle draw. Usay katuyuan. Paninduto na tong simbahan para makaampo tag maayo, para masuod ta ni Kristo ang punuan sa simbahan. Pero daghay pamaagi aron makabot ang mong tinguha sa nakadaiyang karismag talento sa parokyano, gahilom-hilom o katundayag. So ikaduha, kahiusahan. Unity, labi na, di lang sa mga Katoliko o Christian, apil na sa other denominations. Karon pong adlaw, kahinumdum pa kong Bishop Juan de Dios Pueblos Didi, no? Karon po si Bishop Meng,
importante gyud karon ecumenical interreligious dialogue natay silingan IFI nakadayong mga pastors ayusahan unity amidst diversity. Ikatulo, last na lang. Mailan nimong JKK nga na kanilang Espiritu Santo aside nga musangyo sa maing balita. Aside nga na kahiusan, ikatulo, pinaka-importante sa tanan, mamugnaon. Think outside the box. Dili bitaw gamiton ang kalisod nga dead end or catch-22. Gamiton ang kalisod nga stepping stone to think big. What else can be done? Namdo ko ni Mons. Ruel, i-quote niya kang Archbishop Morelos. Sa umaning kwartas pagtukod sa simbahan, ang expression ni Archbishop Morelos nga, gi-appropriate ni Mons. Ruel, duk-duk lang well. Kang kabadbaranon gatanaw. Di mang may magdugay nga pare, kamo may mabilin dire. In fact, na Thanksgiving sa May 29. Kaya ang pare ibalhin gid siya. Okay ra mo? Nay pagkamamugnaon para ng balot nga di mahalin, innovation man eh. Ang balot nga di mahalin, prituhon. Pag di mahalin ang prito, adubuhon. Kung di mahalin ang adobo, butangag chow pan rice nga balot. That's innovation. Nanadaan, gi-enhance lang. Para ng motor. Wala may bus sa bukid. Skylab, butangag pako-pako ang motor. So here, nganong nabuhi man ang tinunan o apostolis ni Jesus nga gigipit man sila? Innovation. And what is the reason why you innovate? Why you enhance something? O term it magist. Creativity. Because of empathy. Tungod kay naluoy ka sa imong kasilinganan. You do something more. Dili lang compliant. Dili tungod kay bata pa ka. O hamtong na ka. Every one of us can do something more. Veni Sancti Spiritus. So, tulok kay timailhan nga naa ka natong Espiritu Santo, nya ato po ning pangayoon, no? Number one, importante gyud nga musangyaw ta sa maing balita. Ikaduha, sa may kaduha, di lang sa pagsangyaw sa maing balita, pagkamamugnaon og adunay kahiusahan. Veni Sancti Spiritus. Ginoo, ipadala ang imong spirito og bag-uha ang naong sayuta. Og dili kami kalimot na kami sama sa imong kasamahan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog